Nak, darain yung balon oh. Salamat ma. Kunya ako ama. Isa-isa ra mo anak nak. Ha? Isa kalibo mi ana. Dili man nakaabot og hapon. Bitaw ma, nagkadugay nagagamay naman among balon. Kana lang sagud nak, paiguil lang sana ninyo. Ah sige ma. Moadto sa ami. Kami na ako abi. Daro. Sorry ma. Sige nak, magtanaw-tanaw og mga motor ug mga sakyanan sa kalsada ha. Ah sige ma. Magtanaw-tanaw lang mi dito niya. Ya pagdali dra ba kay malit na ta. Kadungog ka tuingon ni mama gani ha. Nga magtanaw-tanaw dito mga motor ug mga sakyanan diri ah. Tama no, sige magtanaw lang ta diri ah. Nagana ning agi ah. Gani oh, bro. May baso. Tara bas. Nana pa sa tenan niya oh. Tayo. Tara. Murag daghan naman tag mga sakyanan ug mga motor nga nakit-an diri ah. Asa man ta? Manguli na. Ay tara uli na ta. Tara. Ma. Abot na mi ma. Ay maayo na kay nakauli na mo. Gani ma. Sirte ganing inita dito ah. Ano gipaningot mo sa init nak nga na may atop inyong classroom. Nagkiat guro mo no. Wala man mi nagkiat ma. Pero wala lang mi nisulod sa classroom. Ha? Nganong wala man mo nanulod? Alangan kay ana man kaganiha mga magtanaw-tanaw ra mig mga motor ug mga sakyanan dito ah. Di nagtanaw-tanaw ra pud mi.